Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Misulod na kita karon mga igsoon sa panahon sa Kwaresma, kining adlaw, Miyerkules sa Badlis, pahinumduman na pudta sa makausapa nga kita gikan sa abog ug sa abog rasadta mubalik. Mintras tantong naglakaw-lakaw pa ta, wa pa ta mahimong abog atong himuon ang atong kaugalingon nga andam sa pag-atubang sa Ginoo. Kaya ang atong kalag dili man ni mahimong abog, mao ni ang mudawat sa hukom. Muna matag tuig do na gid tay panahon sa paghinulsol, sa pagbasol ug pagbuhat sa mga buluhaton isip mga Katoliko. Padayon atong iampo karong adlaw ug nining panahon sa Kwaresma ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na ang panaghiusa aning mga nasod nga mga nanag-away karon, ang Ukraine ug ang Russia, ang ato sang mga politicians, labi na sas nanag-away karon or nagsigi pagdinautay nga unta mupaubos sa ilang mga garbo ug mupatigbabaw ang gugma ug pag-alagad gyud sa katawhan. Ang ato sang mga kaparian, obispuhan ug mga aktibo sa simbahan nga unta mahimo gitang nindot nga ehemplo niining panahon karon sa pagpamalandong. Magampo kita, Ginoo, itugot kanamo nga ang mga panabang alang sa pagpakigbisog na Kristohanon magsugod pinaagi sa santos nga pagpuasa aron kami nga makig-asdang batok sa mga kaaway nga espirituhanon malig-on pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nag-ingon ang Ginoo, apandisan karon paghinulsol kamo sa kinasingkasing ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasingkasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon ug matinumanon sa saad, andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot. Basin pag maluoy siya kanato ug panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trompeta sa bukid sa Siyon, sugua ang katawhan sa pagpuasa, tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila ug andama sa usa ka balaang panagtigom, iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikasal, kinahanglan mo apil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo, kinahanglan maghilak ug magampo. Ginoo, kaluy-i intawon ang katawhan mo, ayaw itugot nga kami tamayon ug biay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnon, hain naman ang inyong Dios. Unya gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Og linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og daotan sa imong atubangan. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, ug ang akong bakba magsangyaw sa imong pagdayeg. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ania kami gipadala ni Kristo ug samada nga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pangamatarong sa Dios. Busa, ingon nga makatabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga ako gikahimutan, gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atoa sa langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugero sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka sulod ngadto sa imong lawak unya takpi ang pultahan ug pag-ampo sa imong amahan nga dili makita ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong banner, kaning ipamutang nato di simbahan, na ay basic nga mga buluhaton panahon aning Kwaresma. Unsa man na sila? Nada, banner. Kabasa mo? Na pray, fast, o give. Ampo, puasa, o hatag. Almsgiving ang kuanana, ang iyang real gyud nga meaning. Apan ang gusto des Ginoo nga kining mga butanga, kining pagampo, kining pagpuasa o kining pagpanghatag himuon gyud sa tago. Nya kay makit-an man gid ha, di man gid hitabong dili makit-an o dili masayran kay inighatag nimo kadto ang nidawat kakita man gid nimo. Ang gustos Ginoo diri gyud sud sa kasing-kasing wa gyud kay pangandoy nga daygon. Mao din na ang meaning sa himua ang tanan sa tago. Kanabang wa gyud kay pangandoy nga daygon. Nanglitan ikaw ginikanan. Muhatag kas imong anak, imo siyang pakanon, imo siyang buhion, niya pa eskwelahon, ayaw pagpaabot nga ang imong anak mutahod nimo. Naaba mo anang huna-huna? O mamugos gyud mo nga mutahod gyud. Kinsa dinhi ang nagatiman gyud iyang mga anak unya wa gyud mangandoy nga tahuron sa mga anak ta sa gamon. 1, 2,
Maayo na duha ka buok. So kasagaran gid nato perte gyud. Pananglitan sad kabong mga asawa. Ana, atiman na alagari ang inyong bana. Ayaw pagsigig pangandoy nga mubaos po nag-alagad o higugma nimo. Bahala nag-adto na mo alagad sa silingan. Sigil nga po alagad. Okay sa dining asawa nga ingon ana og mentality. Tasang kamot. Wala na, no? Wala na tingali mga minyo din nga kaanak lang ni pero wa maminyo. Kamo sang mga bana mao gihapon siging alagad nya di magpangayo nga daygon kanang pakpakan. Mao sad ang kaming mga pari sige ra gid mig alagad ana siging pangulikta. Way pagpaabot nga daygon nya itago ra gid namong kolekta di gid na namo isaya-saya. Adi na sa namayo, no? Ako sige kung pamaligyag slot. Ana, pero wa na nako gitago. Ako nang gi-record. Pero gitudluan ako ang namalit og slot nga palit lang gyud mo, sige lang gyud mong palit. Pero ayaw mo pagpangandoy nga isangyaw. Kay ma-forfeit ang gisgutan ni Kristo basta mahibaw-an na nagani kay pangandoy nga daygon, na nakay pangandoy nga makita Dios mga tao, pakpakan sa mga tao, na nagani ka ng pangandoya, wa na kay ganti didto sa langit. Mo na nga wa gid ta dinhi magsangyaw og kinsay nag-donate. Moingon lang tan naay nag-donate pada karong bag-o ngandoy kong naay duha ka bukdag kong TV dihas gawas nga atong ikabutang pareha ni kadagkoon aning ni estobangan o nanay ni donate duha ka buok. Di lang nato isulti, di ba? Pero nana hapit na to diyang moabot ato panggihimuag frame nya ang ato sa mga slots para sa kapilinya sige tagbaligya. No karon na natay halin niabot nag 6,284 slots. Pakpakan na to. Pero ang atong gipakpakan, wa mo kaila, di ba? Kana di ma-forfeit ilang ganti dito sa langit. Pero naagi mo palit og slot, nya mingon i-announce pa dirha. Nako ay lagpalit ay. Kay wa may kapuslanan, ma-forfeit man. Wa naman kay sana ganti dito sa langit. Na. Pero napatay 3,716 slots nga wa pa mahalin. Og naay mo pakyaw ani, di gid nako i-announce. Nabi tatoy ning testing na kamot, komedya ba tong iya katong niabot pag mga 4,400 kapin ang atong slots nga nahibilin ba. Na ini text nako, "Pader, kana bang imong slots ba aron dili na kay ka maproblema? Ako nang pakyawon tanan. 4,400 slots." Nako, mao ba nako ambi gay ko sa imong account number. Ako gitaga account number nako. Nako kani siya 4,400 man Ain lang ng 400 mo kana ganing palita kanilang 4,000 ang worth ani mga 4 million. Wan agid ni takes og balik. Basig ang iyad to gipasabot nga one slot ra di no. Pero mausa man ka slot or 4,000 man ka slot or 1,000 ka slots imong paliton nya bunga sa imong gugma sa simbahan kay kinahanglan maron ang atong simbahan kalabi na ning Kapilinya de Fatima sa iyang consecration karong Abril 4 nya di jud ka magunahon nga naibaos pertin minduta na dako kay kaganti tos Ginoo. Mo na ningon si Propeta Joel or Huel diri sa atong unang pagbasa, gisia ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong biste. Kay sila gud sa una basta magpuasa, maglingkod silang abo, nya gigisi nilang ilang biste. Ingos Propeta Joel, kanang inyong kasing-kasing mo'y gisia. Unsa man pagisi is kasing-kasing? Ayaw na mo pangandoy nga daygon, ayaw na mo pangandoy nga bayaran pa mo. Muna kamong nagtrabaho, ay gid mo pangandoy sweldo. Sige lang yung trabaho. Nga damor nga di ka sweldohan, malipay ka. Salamat in taon. Wajud ko sweldo. Dako jud ko ganti dito sa langit ani. Tanawa, dangtan ka mga
usak simana, luspad na kikagnaong magtrabaho. Ano naman, wa naman kay kaon. Ingka, nganom, dagway kaon, naaman say fasting. Di fasting ka. Sikag lakaw nga to, madugay ng imong employer mo ingon na luspad naman kikagnaong day. Ako ano ni ma'am, kanang fasting ba? Isa nga nung mag-fasting kung taon, kang awa maroy si Mana Santa, yung siya, awa man ko ni mo sweldo eh. Uy, nalimtan dahil tikang sweldo. Sige, tingbon lang na sunod tuig. Sunod tuig, patay na ka. Yan, sa may mahita po, ikamatay ni mo, maimpirno ka, malangit. Purting dako aganti ni mo dos langit eh. Pero magsige ka na ikag subay na imong sweldo, hasta ka ng overtime, imo ginang subay-subayon, masuko pag yung kag di mabayran, impierno kag ditso. Maimpierno gyud mo nya, dili ka increasean, suko ka. Oh, Jesus, impierno na ka na. Ako sa diri magmisa ko nya, wagi mo hugs kolektab, kosmo de akong naong, buhay mga batasan ni tawanan. Simba-simba, may pakay mo kalawat, wagi ihatak. Ang magyaw-yaw na ko ana, ay sus, kaning akong sutana, padong ni simpirno. Di ba? Mo na ha, kana, inom-dumi gina kanunay. Mo na itong buhaton, ani. Kinsa man ang, anitas technical requirement, kinsa may required nga magpuasa. Unsa man ang puasa? Sa atong simbahan, doon na siya levels na ay minimum, na ay maximum, na asay extreme. Extreme ba? Unsa may minimum nga requirement sa fasting. Mukaon kag kausa sa usa ka adlaw nya dili ka mag-snacks. Mo na minimum fasting na. Usa lang kakaon imbis tulo, usa na lang nya way snacks. Unsa may sa tisunod ato minimum maximum. Di jud ka mukaon, inom lang kag tubig. Unsa may extreme, di ka mukaon, di pa jud ka mo inom og tubig in 24 hours. Asa may inyong sundo na ni? Arimos minimum, arimos maximum o extreme? Kay si Kristo extreme man tong iya. 40 days. 40 days. Wa siya mukaon o wa mo inom. Dito siya sa desierto, pati pag yung inita. Wa mukaon, wa mo inom 40 days. So na nga na. Mo ni atong gihandom aning 40 days kay kaning Kwaresma 40 ka adlaw man ni siya pasabot ani. Gikan karon hangtod sa Huwebes Santo nya i-minus na nimong mga dili magsulob og violet ang pare mo total gina siya 40 ka adlaw. Mo nang gihandom na totong 40 ka adlaw ni Kristo. So ang number of days pod nga mag-fasting ta, kuan sad nasa na minimum, na ay maximum, na ay extreme. Unsa may minimum nga days of fasting? Ash Wednesday o Good Friday. Kana duha ra na kabuok. Unsa may maximum? Ash Wednesday o ang tanang mga Fridays sa Kwaresma. Unsa may extreme? Ash Wednesday hangtod sa Black Saturday. Adto na kamuka og balik ig Easter Sunday. Unsa man? Asa man mo ani? Minimum? Mga naong ninyo, di magkikabot minimum mo sa tanawa ni ini gutom. Labi na pare. So, di mo. Pay ayo. Abala na ta dinhi basta fasting ang tumong ana i-deprive nato atong kaugalingon sa mga lami o kanang makatagbaw nato. Kada bang atong gisaligan nga aron ta mabuhi ug mosentro tas Ginoo. Nya unsa may required nga age sa fasting? 18 ang edad hangtod sa 59. Mo na 18 ngadto 59. Kanang 60 pataas mga tiwasono naman na optional na sila. Optional na. Ang kanisang
kanisang kuan kaning 17 paubos, medyo yangag pa mo mga naong, kuan optional lang sana, pero mag-fasting sila, pwede good. Pwede good. Basta wala lang sa kay sakit. Ang kana sa mga masakiton ay na lang sa pag-fasting kay masig ma-fast dying niya mo hinoon imbis fasting, no? Fast dying. So ato lang sang respetuan ang kanang mga masakiton. Mo na. Pagkakuha na mo na fasting, abstinence. Unsa man ning abstinence? Di ka mukaog karne. Mo na minimum requirement kanang karne ayaw kana. Kaon kag katulo pero ayaw ng karne. Mo na siya. Mo na minimum. Unsa may kanang maximum nga meaning sa abstinence, ayaw kana ang tanang lami sa imong bakba. Tanang lami ba? Dan lamian kas buwad ay kaon. Nya giluon man kas litson. O litson. Karne naman sa to ay ayaw sad. Na may uban di mo kaog litson, suka na sila kana mga beef mukaon sila, musuka man ludon sila nya ganahan sila buwad na inununan. Ayaw nagkana. Hindi sa kakaadtos karne kay di man sa to kuha gito minimum requirement man to. So kakuha na mo na siya abstinence nya kanus aman ta mag-abstain. Minimum requirements as Wednesday og tanan nga Friday sa Kwaresma. Mo na minimum. Ang maximum requirements as Wednesday og tanan gyung kanang Friday sa tuig. Mag-abstain kita. Abstain. So mo na siya kuan. O gusto mong extreme, tanang adlaw sa tuig. Pag-abstain mo. Pero ayun lang sana kay kaon lang sa mong kuan. Kinsa pila may edad sa mag-abstain? Gikan sa age of reason nga makasabot na hangtod na gina mamatay. Okay, wa may gidili. Ang amount raman, ang kalami raman o ang amount. Ana. So, ibutang ta lang ang age of reason karon ibase na to sa mga youth kaning atong Commission on Youth nga requirement 13 anyos. So 13 anyos hangtod na nas katapusan sa imong ginhawa. Pwede ka mag-abstain basta kaya lang. Anang ay lagkan anang lami. Nya labi na ginang karne. Ang kanang karne duha na ka klase na iluto na hilaw. So usahay lami ra ba nang hilaw? No? Wa gyapon kay kaon-kaon na naghilaw. Digi-explain ko na nag-usa ka pari ba na ako'y kaubas trabaho so nag-explain ko na nas pari. Unya kay bag-o man silang minyo ning hangyo kuno ang bana pagkabi siya ayaw lagi kay di pwede ang hilaw nga karni. Siya nos amde ni sugod siya nga wa pa man moabot alas 12 Miyerkules paros badlis igka alas 12:01 na lang. Dalian niya makasabot na. Pero mga inana ba, abstain, fasting, abstain tadi ada pitang. Kay haron makaton ta pagbiya nining atong lawasnon nga mga panginahanglan. Kay kani manggong lawasnong panginahanglan no kun atong tumanan mupatay ni. Tanawan orang Russia og Ukraine. Mga lawasnon man ang panginahanglan nga na ako'y power, na ako'y respetuan ko, na ako'y territory, ayaw niyog lapasa akong territory. Ato man ang lawas nung panginahanglan, pulos man na mahibilis kalibutan, pero nagpatay na taana. Kamo gusad, wa naman mo magtingganize yung silingan, kay gilapas lang ang koral, gilapas ang utlanan, gikuha ang imong tanom, suko na kay kawa na jud ka magtingog. Pulos man na mahibilin diri sa kalibutan, God. Ay lagpangigi muna pag-fasting and abstinence. Pasabot practice og biya sa mga butang sa kalibutan. Mo ni atong badlisan mo ron. Nasa uban ingon, di lang ko pabadlis pa dir kay mukaon man kog karne. Lahi na ang pagpabadlis inig Miyerkules sa badlis ra na. Pero ang requirement sa fasting and abstinence
Tanang Katoliko tibok kalibutan nabadlisan kag sawa, you are required to fast and abstain. Ana, bahala nagwa ka mabadlisi or nabadlisan baka. Pero karon kay ni ama mo dinhi, badlisan mo ron. Nya duha man ni kaklase ang badlis na ay formula nga nag-ingon pag hinulsol og tuo sa ebanghelyo. Ang usasad, hinumdumi tao nga ikaw abog ug sa abog ikaw mobalik. Asa may gusto ninyo ani? Arimos abog o tuo sa ebanghelyo? Na parihara man eh. Sige, ato nang bendisyonan ang atong mga abo. Samsa ning atong abo perti mangpuno. So mga igsuon, mag-ampok kita sa Dios Amahan aron kining abo nga ibadlis kanato agig ilhanan sa atong pagbasol, panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. Manindog. Kalimot ang pari na. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos o malukmay sa pagbasol o pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pagampo, kaluy panalangini sa imong grasya, kining imong mga alagad nga badlisan niining abo, aron kami nga magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma, makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa imong anak, human mahinlo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Hinumdumi tao nga ikaw abog o sa abog ikaw mubalik. Amen. Manindog, pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang timaan sa balaang abo, nagdapit kanato sa pagtubag sa Dios nga nagtawag kanato pagbalik ngadto kaniya. Mahinulsulon ug mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang sakop sa santos nga simbahan, nga andam sila kanunay sa pagtabang sa tanan, diha sa ilang paghinulsol o pagbuhat o mga penitensya, niining piniling panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa kanasuran, nga magmanggihatagon sila sa mga kabus, o sa mga sinalikway pinaagi sa mapuslanong paghatag sa ilang serbisyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adtong naganto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga misulod na sa kahimtang sa paghinlo ug kaluoy, nga mupuyo na sila uban ni Kristo sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoo sa kaluoy ug kaaghop dawata ang among mga pangamuyo diha kanimo, kay amo kining gituboy uban sa mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Tawagon ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa magday paglimaya sa imong ngalan, alang sa tapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami niining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya o sa mga buhat sa kaluoy, matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal o human mahinlui sa among mga sala, maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo imong anak,
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos ka Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa matag tuig nag-awhag ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw aron sa pagampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatao kanamo pag-usab makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasadtos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Malausap kami. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among nadawat magtabang unta kanamo ang among mga pagpuasa, makapahimuot unta kanimo ug magdala kanamo sa imong panalipod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalimpyo, sa kasing-kasing, cleansing. Ang ato lang buhaton, magsige lang gid tag ampo, nya fasting o pagpanghatag, himuon nato sa tago. Salamat sa mga taong manggihatagon nganing sigig palit sa atong slots para sa atong pagpangandam sa consecration sa kapilinya nga ato sang natukod didto sa San Remigio, Kapilinya de Fatima. Sa ako nang ikaingon kaganiha, ang atong halin sa Mother Mary's Healing and Deliverance slots ning abot na og 6,284 slots. Pakpakan na tog usab ang namalit niini. Naapay 3,716 slots nga nahibilin. Nya kutob rata karong Domingo, pizza size sa Marso nga mamaligya niini kay ato na sang andamon ang atong kaning pista sa atong parokya nga himuon karong Abril 9 nya magsugod ang atong nobinaryo Marso 31. Nya bahin sa atong mga activities din sa simbahan panahon sa Kwaresma, usbon ang fasting and abstinence, Miyerkules sa Badlis o Biyernes Santo, nya abstinence tanang Biyernes sa tibuok Kwaresma o kung pwede tibuok tuig yun, no? Abstinence, why kaananay karne, luto or hilaw. Unya, kaning dinhis atong parokya, sud sa Kwaresma, na atay Via Cruces kada human sa misa sa alas 6 sa gabi, sugod karong Biyernes. Via Cruces anira din libot-libot ra ang katong gusto mo apil, okay ra sad, no? Unya sa pagpangumpisal, kada human sa misa karong karong Kwaresma, kada human sa misa, pero kinahanglan mo mo inform sa kaniniang diha sa gawas na mokumpisal ko aron ang pari mo humagmisa mo lingkod deres magpakumpisal. Pero inig panahon na sa Semana Santa, mao na gidtoy ato nagyong full blast nga pagpangumpisal. Ako lang yan ang i-announce ang mga oras dinhi sa atong kumpisal o ang atong Lenten Recollection, himuon nato panahon sa katunang Semana Santa, pero na ay special nga Lenten Recollection para sa atong mga speakers bureau. Kami nalay magsabot, wa mo'y apil. Kaya ato nang dadon ngadto sa mga kapilya ang mga pamalandong ba. So salamat kaayo, nya padayon mo sa pagpamalandong. Ang sunod natong misa karon, natay misa sa alas 10. Natay misa alas 12:15, natay alas 3, natay alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. So palihog na lag inform sa katong inyo mga kaila nga wala pa makahimos pagsimba. Nya sa ato dito mga chapels, sa Tabla alas 6 sa gabi, San Roque Chapel alas 7 sa gabi, ang Salataban Chapel alas 6 sa gabi, Sambag Chapel alas 7 sa gabi, ang Santa Cruz Chapel alas 6 sa gabi, ang Lorena Dos Chapel alas 7 sa gabi. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. O manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.